Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Janelle, hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak. Itago na lang sad ang kompleto kong address diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa among 3 anyos nga anak. Aron niyo sabtan, sugdon ko diyang nagsakit-sakit ng akong tiyan, diyang gimabdos ko siya. Ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Nagsakit-sakit na imong tiyan? Masig mga anak na ka, Janelle. Di pa man siguro. Kay kuwang pa man og usa ka semana. Usa ni makumpleto nga siyam ka buwan. Unya, magsakit-sakit man kuno ng tiyan kun mga anak na. Basin og nagbati ka na. Pero sabi ko atong haplas pe palihog. Haplasi ko usab basig panuhot ra ni. Kasakit ng gid Arman. Wa mawa bisan giaplasan natin ka? Wa, nagkasakit na nun og maayo. Ang ko ninyo. Si mama na rin mo. Oh, akong gitiksan nga nagsakit-sakit na imong tiyan. Oy, mga anak ka na, oy, Janelle. Moong andaman ng iyong mga gamit, Arman. Mga tunatas ospital. Sure ka mga anak na ko. Kuwang pa man og usa ka semana ma. Mga anak o dili sa ospital na ta, aron luwas ka og ang bata. Kanagsakit naman ka ng imong tiyan. Unya, mabdos ka. Moong pagtawag og sa kasakyan dito, Arman, oy. Pagtawag at tutas ospital. Sakit naman eh. Dili na ako mantos ang kasakit. Lami nang iyo to aron mahumanan ng taon na sakit. Magbuwata sa doktor nga mo ati man mo, Janelle. Ayaw pagpatakag utok kay pasig maunsa na o maunsa ka og ang bata. Pero masakit na kayo, ma. Janelle, ikaw lang sunod sa delivery room. Oh, sige na. Oy, agakan ning asawa mo, Arman. Oh, ayaw putlang imong utong. Kay nag-ungong na unta ang sa bata. Mubalik ni, kay mamang putlon ang imong utong. Sige, utong pa. Kanang dili ni mo putlon, ha? Okay, kana. Sige pa. Sige pa, utong pa. Kay nagawas ng sa bata. Kana. Oh, ayaw lagi putla kay nag-ungong na ang bata. Dili na ako kaya. Sige, alalayan ko na lang, ha? Sige. Utong sa imo makaya. Sige. Oo, di na. Nigawas ng bata. Ayos ang akong anak. Walagi mo ilag. Man, kumusta nga tong anak? Hain na nga tong anak. Nga ba man to siya mo hilak pagawas? Tuwag ibutang nga tong anak sa NICU. Ha? Paman na. In ICU kuno ba? Unsa man na-ICU ang atong anak? Kuan neonatal intensive care unit kuno ang pasabot anak. Mao nga in ICU. Pero sa kung nadunggan sa mga nurse kaganina, NICU kuno. Adto kuno na ibutag kasagaran ang mga bata nga natawo nga kuwang sa buwan o premature babies kuno. Og nagkinalan og dugang pag-atiman. Nakatuon sab kuno og kuan, dinagat ang atong anak samtang naglibor ka. Mao nga gipump. Unsa? Apan buhi lagi ang atong anak. Oo, uy. Giatiman pa siya sa mga doktor. Ako ning sa man.
Ako ning sa Ha? Kay? naputol man gud ang akong pagutong ingon tong nagpaanak na ako. Ug naungot sa akong puwerta ang bata. Basig natuok ang atong anak. Unsa? Wa butang kod og siyam kabuan ang akong panganay nga anak dihang akong gianak. Kuwang kini og usa ka semana. Naglisod ko sa pagpanganak kay mubo ra ko og utong tungod sa kaluya. Nag-ung-ung siya kadali sa akong puwerta. Nigawas ang akong anak nga wa ko kabati nga nihilak siya. Maong gibutang siya sa NICU o NICU ang among anak. Kon Neonatal Intensive Care Unit. Then, ato ibutang mga bata nga bagong nataw nga nagkinahanglan og dugang nga pag-atiman o kuwang sa buwan. Kaloy sa Ginoo na okay ra nga akong anak og nakagawas rami sa ospital. Apan unya, unsa man ni bata ang Arman uy? Nga mahilak man kaayo. Busog man unta. Nanakit naman na ning akong suso ug tinutoy niya. Basin nila ang sige bati. Ha? Uwa man sa sigilanti. Unsa man kada ang iyang gibati? Asin bayag na kuwangan nis imong gatas, Janelle. Breastfeed naman ka ni siya. Oh, ma. Kay mao maingon sa doktor nga pure breastfeed lang ko, no? Uy, base na kuwangan nis imong gatas, uy. Maong bisag unsaon nimog pasuso maghilak lang gihapon. Abagi na lang ninyog powdered milk. Oy, hindi lang tingali, ma. Uy, kay pure breastfeed ra ang tambag sa doktor. Unya, dali masabgod ni siyang matukan bisag sa ako rang gatas. Na, sa mo tingali kon sa powdered milk, ma. Unsa? Uy, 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 Inday! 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 Ano ka, Janelle? Inday! Dawi, Ano, sige man yung kapuhap sa manok bata. magkuha ng atong anak Arman, oy. Usay magsigig, pangumo sa kamot. Nya, mugahi ang tiil nga murag nangusog. Dayon, malibat. Ha? Mong, sa puhon ako ang iyang mata. Ako sa puhon, kay lain king tanaon nga nalibat ang iyang mga mata. Unsa? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, yay, happy birthday. Happy first birthday, 1 year baby old Janela. Usa ka tuig na gid ang akong apo. Oo, ma. Og maong gikayan gid namo ni Arman bisag gamay lang. Agig pasalamat nga nakasurvive ra gyud ang among anak. Og niya nagtuig na. Pero maula kisa. Tuig na siya pa dili pa man gihapon makalakaw. Ma. Hinay man og development ning bata. Ang ubang mga bata kasama niyang pangidaron. Mulakang-lakang naman. Pero kini siya lulid man og tiil. Murag magkinto siya, di ba? Ha? Nag 1 year old na ang among baby nga dili gihapon siya makalakaw. Kay murag magkinto ang iyang tiil. Amo siyang gi-undergo og treatment. May improvement gamay. Ma-flat na ang iyang tiil. Apan hangtod karon nga 3 years old na siya, dili gihapon makalakaw. Makatikang-tikang apan dili gid pareha sa ubang bata nga kusog ng udagan. Ang akong mga pangutana mo kini mosunod, unang pangutana. Pag anak nako niya, wa siya mohilak. Kay nag-ung-ung man siya kadali sa akong puwerta tungod kay mubo ra ko og utong. O gipampa siya kay nakaton siya og dinagat samtang naglabor ko niya. Posible ba nga mauto ang hinungdan kung nganong may apan ang akong anak?
Ikaduhang pangutana, dili man noon gagmay ang iyang mga tiil. Normal raman. Pero kung patindugon siya, kay mukinto ang iyang mga tiil, dili ma-flat. Unsa man kay hinungdan ini? Ug unsa may among buhaton? Ikatulo pangutana, dali ra siyang makuratan. O kung dagang bata siyang palibot, murag mahadlok siya. Pero, mas komportable siya kung ang iyang tito o ang iyang tita ang iyang kaduwa. Posible ka nga may diferensya siya sa iyang kasing-kasing? Ikaw pa ito katapusang pangutana. Doon na ba'y tambal o vitamins nga alang sa akong anak? Hinaot, matabangan min ninyo pinaagi og tambag, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Janelle. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Anihan na sa bako, si Dr. Rini Obra, magiguban kaninyo sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. Muhatag akong tambag og solusyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological, o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran dari kanamo. Pwede ka ninyo ipadala sa mong email, soliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Si Atty. Eileen Bathan, akong partner, may motambal sa inyong mga legal problems. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga love the whole world as the mother loves her own child. Love the whole world as the mother loves her own child. There is only one handsome or beautiful child kuno sa tibuok kalibutan. Ug kada mother na ani ana. Mao kana atong pagtulunan karong adlaw. So ang atong magtatampo karong adlaw, akong balikon si Janelle, 25 years old, taga Mindanao. Suma sa nabati nato ganina sa drama, punto medikal ang problema ni Janelle. Nanganak siya nga kuwang pa og usa ka semana ang iyang tiyan. Naglisod siya sa pagpanganak kay mubo ra ang iyang utong ug naungot kadali ang iyang anak sa iyang puwerta. Paggawa sa bata, wala siya kadungog nga ning hilak. Nabutang pa sa ICU, no? Ang bata kay nagkinahanglan og ekstra nga pagatiman, nagdako. Ang bata nga hinay ang development ug usahay mugahi ang tiil ini og malibat. Nag 1 year na ang bata nga dili makamao mulakaw kay mura kini og magkinto. 3 years old na karon ang bata. Apan di pa gihapon kalakaw sama sa ubang bata nga kusog na mudagan sa parihan niya og pangidaron. Mo kana ang problema ni Janelle sa iyang anak. So ako lang yun yung sa tagsaon pagtubag ang imong mga pangutana, Janelle. No? So unang pangutana ni Janelle, pagpanganak nako niya, wala siya muhilak kay nag-ung-ung man siya kadali sa akong puwerta. Tungod kay mubo ra ko og utong og gipampa siya kay nakatulon siya og dinagat samtang naglabor ko niya. Posible ba nga mauto ang hinungdan kung nganong may apan ang akong anak? So, in any way, maybe because nakalibang inside ug nakainom ang bata og mikunyum. Kining dinagat mo niyang mikunyum, no? So kung mahitabo na siya, posible magka-develop siya og kining gitawag na tog meconium pneumonia. Meconium pneumonia. Unsa may mahitabo kung nakainom og meconium o nakatuon og meconium ang bata? Ang kini mag-compromise mong ang oxygen supply diha sa imong anak. Labi na kay imong yung nag-ung-ung. So murag traumatic or delayed labor ang nahitabo, no? So, posible nga because of lack of oxygen, magka-develop siya neurological sequela, which will tantamount to the developmental defect, no? Muna ang akong masulti, no?
I'm sure si Doktora Bonnie Binirao diya sa Osami City makadungog ani no makatabang ug naa ka diya sa Osamis no kung man mo gibutang Mindanao dakuha ning Mindanao so kung naa ka sa Osamis na diya si Dr. Bonnie Binauro na Binauro. Okay? Kaduhang pangutana. Dili man noon gagmay ang iyang mga tiil. Normal man. Pero kung patindugon siya, kay mukinto ang iyang mga tiil, dili mag-flat. Unsa man kahay hinungdan ini, ug unsa may among buhaton. Ang bata, ang tiil sa imong bata, gitawag nato spastic. Mo na pinulungan ng mga doktor, spastic. Meaning, mugahi. Muscle part sa mao ni siya ang muscle part diha sa tiil sa mong bata mugahi. Kuan ni siya, gitawag nato ni siya part sa cerebral palsy, kanang gitawag namong cerebral palsy. Unsa man yung cerebral palsy, secondary ni siya sa lack of oxygen supply pagkatao. Ha? Mao na yung consequences, no? Nasa gitawag muscular dystrophy. Muscular dystrophy, congenital ang muscles nga walay kusog. Posible siya nga short ang iyang Achilles tendon. Kana bitong na tendon sa atong tikod, luyo. Kung short na siya, wala siya murag magkinto. Or nagdudag yung ko Janel nga atong entertain ani ang autism. Basig autistic ning imong bata. Muna akong pagduda, ha? Tuwa man sa kita. Okay? Ikatulong pangutana. Dali ra siya makuratan ug kung daghang bata sa iyang palibot, murag mahadlok siya, pero mas komportable siya kung ang iyang tito o tita ang iyang kadula. Posible kaha nga may diferensya siya sa iyang kasing-kasing? Murag dili sa kasing-kasing, Janel. Murag, ang iyang problema is motor, sensory, social, ug language nga development, no? Kay, naman na gitawag na to fear of strangers, ang bata, mga 8 to 9 months. Kung kulang siya sa social development, matumbok na to ni, going back to that, nag-ungong ang bata, lack ang oxygen supply pagkatao. Sumautoy akong matumbok nga po sa iyang developmental delay. Entertain ko na to ang autistic developmental disorder. Mo result dito no? Ma-connected na to, pero dili pa kaya na siya klaro, no? Less ang niyang social development. So, ang child mo learn to interact with people around them. O nang sa iyang tito o tita na siya, komportabling magkipag-interact. So, bang tao, dili. So, makalearn siya og interaction sa mga tao nga pamilyar niya ang mga naong. So, mao nay eksplikasyon diha, no? Okay? Ikaupat nga pangutana. Aduna bay tambal o vitamins alang sa akong anak? Hinaot matabangan mi ninyo pinaagi og tambag. Kinahanglan gani siya ma one-on-one interview sa developmental pediatrician kung naada dol sa inyo, psychiatrist o labi na neurologist, no? Ang imong duolon, no? Diha sa Mindanao. So, maayo kong one-on-one interview ni siya akong balikon, developmental pediatrician, psychiatrist o neurologist. Mao na yung mga doktora ang makatabang gini mo diha. Makita gini siya. Kaya lang sa paglaong kay basin pa og ma-remedyuhan ni siya. Alright? Manghinaot ako nga aduna na sa kamay ng kutlo ng mga pagtulungan karong adlaw. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Bathan. Maningkamot ang gini makahatag ng kulor o kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran ng ipaabot diri kanamo. Dili mangluod kung dugay kay mahatagan og pagtagad kay daghan kay madawat nga mga sulat-suliran diri sa among buhatan. So hinaot nga
Ano kami nakutlong patulunan once again, ug gikan ka na mo din sa Radio Mindanao Network, radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan so sa ka. Child of my child, baby within, coven I your tiny love. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga sukitig paminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaawit. Ako si Vilma. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinag-uluhan. Child of my child. Child of my child, growing every day, will soon be in our arms and due us all the way. We will be here to welcome you, child of my child. RMN Drama Handumanan so sa ka awit. Ano pa siyang kaagi karon? Mukining usa ka babae nga taga Sarangani Province. Nga tumatatampo nagdasangan nga Velma. Merry Christmas, Tia! Merry Christmas, Day Linda. Dali na, Tia. Mga una ta. Ay, usok pa man ko. Uy, Day, uwa mo kontang akong anak. Si Kuya Boyet? Uwa man, Tia. Maupa. Pero sige lang, Tia. Busy pa lang siguro. Mubisita na bitaw niya to kung makalugar to. Nalimot na siguro ito na. Dilot na sagod na po siya mabasa kung magdamot siya. Bila na po siya katuig na pasagop sa akong amika. Maong murag layo dyan siya na ako. Ay, sus, Tia. Ayaw na lang kung pagdrama, di ha? Pasko kayong dako niya magdrama ka. Dali na, Tia. Mga una ta. Tia, mo duty sa ako ha? Okay ra ka dire? Okay ra ko, Day. Malingaw raman sad ko nga mag-atiman sa akong mga kanding din he. Maayo na lang. Naakailingaw, Tia. Sige na, Tia. Kay basig malate ko. Ato na ko. Pagkamingaw aning mag-inusararata. Ay, kung wa pa ning mga kanding, gipangbuhi na ko. Magmingaw gid kong maayo din eh. Ay, kikinsa man ron. Kadiyot lang! Bangon ko! Ay, agay. Ay, kasakit na sa akong likod. Kalisod na ba yung ibangon nga magdali-dali? Unsay ato? Dong, Buyet? Ma. Dali, dayon. Oo, ma. Maayo kay nasuroy ka. Wa ka man makasuroy ding hipagpasko. Busy kay kumaoy. Mao ba? Uy, ka-cute gud ang bata nga imong gikugos good. Mao lagi untay akong tuyo ni mo, ma. Bahin na ni bata. Ha? Ngano man na? Buwag na magod mis inahan ani. Nya maglisod mo kog atiman nga ako ra. Kay wala ko'y kabinlan inig trabaho na ko.
Aray unta na ako ibilin usa nimo ma. Uy, unsa? Uy, unsaon ba't itaw na ko pag-atiman, anak dong? Ay, naipawabaya kang tiguang na ko. Ay, dili na badas akong lawas, Sige uy. na gud mo. Imo bitaw ni ako. Dili gid madaan ako kun ako mag-atiman ani. Dili ko makatrabaho. Nak, naglisod naman gani kong atiman aning mga kanding na ko. Kay, taong tiguang na ko. Unsa na lang ka ng bata, ah. Unya. Unsaon man ni ma, ha? Ay kung igna nga iparehas din nimo nako. Nga ipatiman lang sila yung tao. Mayo man gani kay diha na ko gipaatiman mo. Dong buyet. Ako dali kayo. Di ko mamugos eh. Bauan sa na ba? Wa mo gani kang makaatiman na mo sa una nga kaugalingon nimong anak. Kani pa ba ka nga apuran nimo? Dong ayaw pagsulti, anak. Gipati man usat na muslaing tao. Kaya aron magkatrabaho ko. Ug aron na ako'y mapakaon ni mo. Pero sa nagkaluag-luag na ko, ibalik ko, nak. Ikuha bayati ka. Nya, gusto nimo nga mao say mahitabo sa imong apo. Nga laing tao ang mag-atiman, ha? Sige, nak. Ako'y mo atiman anang bata. Kalami og tuog ni baby, ah. Maulagi. Maayo gani kay wala sa mong perwisyon nga tuan na iyang amahan. Natuog na sa dayon. Unya, tiya. Unsa may plano nimo ani niya? Ay, depende lang gid ani gon sa plano ni Kuya Buyit nimo. Pero ako maning apo, bisag maglisod na ko, at imanon og panggaon ko gid ning bata. Unsa nga ani tiya? Uy, wa may gisulti nga ngan si Kuya Buyit nimo. Itawgon ta na lang ni Bipoy. Biboy. Hello dong, Biboy. Uy. Ay, nagtugawalinda, uy. Nalamiran pa kayong tugada. Basin unyag makamata na. Sus, pagka-protective sa lola. Siyempre, nalipay kay kong naadiri akong apo. Kutob sa akong mahimo. Akong protektahan si Dodong Biboy. Pagkaswerte ni Dodong Biboy nga nakalula og sama ni mo, tiya. Anin ako ihatag ang tanan ako mga pagguwang sa akong anak, Delinda. Tiya Vilma. Congrats, Dong Biboy. Ay, nakagraduate yun sa high school ang akong pinanggang apo. Thank you, Lola Vilma. Congrats, dong. Ay, dali na. Mamauli na ta. Magluto ta gamay. Sakto kayo kay sweldo na ko karon. Ay, o sige, tana. Ay,
Hikaon og daghan ako ha. Kay imurong adlaw. Oh, Lola. Lola, asa gidi ako maginikanan? Ha? Nasuya mo ko sa akong classmates nga nangiligirikanan nun. Pag-graduate na ko. Ay, Biboy, apo, busy lang kit kaayo sila. Naningkamot silang trabaho para nimo. Pero, nganong bisag usa? Wa man gyud ko nila bisita ha. Wa gyud kong kita lang mama o papa bisag ka usa. Ay, kuan. Ay, dong. tiwas lang una tagkaon. Unya na ta mag-istorya inikaw man. Maayo gani kay wa na magsigig pangutana si Dong Biboy tiya. Bahin sa iyang ginikanan. To dagmukmuk sa kwarto. Ay, sao dalaga, do, kung mabalik si Puyet. Murag, dili na ko kaya gumawa si Biboy na ako. Oh, Tia Vilma. Naibaw ka yun. Nga napamahalan akong bataa. Ari na lang unta na ko si Biboy. Dili na lang unta siya kuhaon siyang papabuyit. Pero tiya, wa kay mahimo kung kuhaon ni Kuya Boyet si Dong Biboy. Iyang katungod kay iyan ko ng anak. Pero dili siya mao'y nag-atiman o nagpadako. Pero gustoon man ako nga rin si Dong Biboy na ako. Kinahanglan nga ako siyang buhian. Kaya mas maglipayon man siya kung naasiyas mga kamot sa iyang amahan. Tia Vilma. Lola, magka-eskwela ka ako sa college? Ay, kuandong. Mangita tagpaagi, ha? Dili na ko musaad. Pero malingkamot ni Linda nga maka-eskwela ka. Hilayo pa mansad. Bakasyon pa. Pag-enjoy lang usa sa imong bakasyon. Salamat, Lola. Salamat. Salamat sa pagkatiman ako. Pinanggagi ko ni mo. Maguban kita, Permila, ha? I love you, Lola. Mahal sad kayo, tika apo. Uy, ay, na kay amigo nga gipanhidong, Biboy. Wa man lang. Oh, kinsa man ka, Dairon. Ay, kadiyot lang kay akong ablihan. Dong Boyet? Ma, ay na nga akong anak. Dong Boyet, unsay? Kuhaon na nga akong anak, ma. Hain siya. Lam, kita bisita na to, ha? Oh. Nak. Nak? Oh. Ako, imong anak? Ikaw ang akong papa? Oh. Oh, anak. Oh. Kanak ko na din mo. Salamat. Salamat kay nakikita na ko kanimo, pa. Pa, salamat. Niga ko si Biboy sa iyang papa. Madami ko kanimo. Dong Boyet, imo na kuhaon si Biboy. Biboy? Mao ba imong gipangani, ama? Dong, Biboy, dali na. Uban ako. Mubawi ko ni mo sa tanan akong pagkuwang ni mo, anak. Oh, kuhaon ako nimo, pa? O, anak. Tara. Oh, sige. Paganda ba siya magamit, Lola Vilma? Kuyog ko? Oh, ha? Dili, nak. Dira lang si Lola ni mo, Vilma. Dili siya makabiya diri kay mas komportable siya. Mubuyo diri. Oh, kung mauna. Arin lang sa gupa. Unsa? Dong Biboy. Dili ko mo biya. Gawa si Lola Vilma. Dili ko masukod kabiyaan na nako siya pa. Pero wa kay mahimo kung kwaon na taga. Dali na. Oh, dili ko. Buhi ko.
Ayaw pag daw mga abi kini aga, ni balik ka, para kuhaon ko. Muuban sa dahin ko ni mo. Kung ikaw, huwag kay kaluin ni Lula, lahi ko. Kay mahal o pinangga kinako si Lula. Siya mo nagatiman ako sa panahon nga waa ka. Uy, karon, gusto niyong biyara ko si Lula para ni mo? Di na may tabo pa. Dili. Dong Biboy. Salamat noong. Pero masayahay ang imong kinabuhi kung ato ka ni Papa ni mo. Sigurado pa nga maka-eskwela kit ka. Gusto kang mo-eskwela o college, dili ba? Pero mas malipay ko. Kung ikaw may ako ikauban na. Maong dili ka ko masugot nga magbuwag na lang. Dili yun. Dong Biboy. Child of my child, baby within a wink of an eye, we will all be here to welcome you. Wakit ko magmahay sa akong pagpadako ni Dong Biboy. Kay grabe ang akong kalipay sa pagbahala o pagpangga nga iyang gibaws din ako. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Velma nga taga Sarangani Province. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nakulahan, Child of my child. Child of my child, baby within a wink of an eye. Ang maong kaagi gibata no duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakan salamat sa inyong pagpangit. I can still remember all